Ito na ni guys. Magpahangin-hangin ta. Ibukos ako kung buhok kay aron dili ag kakuan. Dili ag palit-paliron sa hangin. Ay, pa. Ay. Sabaw deh kan? Ay, noon. Palit subhan. Ano? Kani ah? Asa? 20. Ano pa? Kani. Kani pod. 20 pod. Sulod na mila tata guys. Isod kilang dalan diri mag-uwan. Tak-tak sa datong ayo di dani. Puwas ang magsipil. Mayo na lang kiwalay uwan. Kung uwan, pertigid ka danlog. May lagnas latata. Ha? Ano mga sa ila? Ambot lang. Ano? Okay, umay tao rin. Way tao kuno yung jalan. Way tao di ay way tao. Oh. Ano yung tulog ng lumak?
na si Queenie. Hi guys. Natulog. Sila natulog. Si Chiche. Baka ni Mimi ay. Aray. God bless. Cheo. Nagdala kong pan, guys. Mura man akong nadala. Si Tata, mukha nakamata. Si MG natog pa. Camera. Hello, Jing. Jing. Hello. Good morning. Gika na si Mr. Gingaya nag-upload, guys. Abot ng mga aktor. Hi guys. May pa sila kaya nag-upload na. Kami wa pa'y video. Nagsuroy-suroy mi dani kay Central kayo nag-upload ko sa video. nagsuroy-suroy mi dani kay aron may maka-video. Hindi, si Muyuyo. Sexy ba ka daninggi? Yan, mas Mura nilang CR. 431. Ato naman lang CR, guys. Premium ba ni? Naputang mo yung Facebook sir, premium mo silang utang. Premium. Yan guys, nagpalit si Tata og karning manok, daw atay sa manok, ako nang lutuon. Gihugasan na siya ni Tata. Siya na ang naghugas. Daw ang manok, humanapod niya og utad hasta ang mga lamas. Iyan ay unang gilapuan, so nakatungtong ng kalha. Ayan ang mga lamas guys. Butangan na ako og mantika. Kaya ako ang magluto. Dire mi manihapon guys, kay nag Bijoke pa si Ala, nagkanta-kanta pa si Ala og si Richard. Nag-chat-chat pa sila sa Makagaba. So magluto na taog karning manok atong unahon pagluto. Gilunod na ako ang mga lamas. Ahos ra na og sibuyas ang akong lamas, guys. Ayan, kusog akong kuan oh. Kusog ang siga sa kalayo. So na brown na ang kuan atong lamas, ato na day na ilunod ang atong karning manok. Ato na siya tagsahon kay napay tubig-tubig. Dila ato na siya ihuwad. Kay aron dili maapil na ang iyang duga. Kay gilapuan man siya ni Tata pag una. Ayan. Ayan guys, naluto na ang atay sa manok. Adobo gid. Adobo gid. Adobo gid siya. So, manihapon na din mi.
Kay humanaw kanta-kanta si Richard ug si Alan. Lubat na. Lobat na ilang kuhan, speaker. So, ayan ang adobong manok. Mga una dahil mi, kay gabi na. Che. So, ayan guys, gihawas na na ako. Pasensya naman sa color sa kalha ha. Kay inana na ginabasta adobo. Inana na ginabasta adobo. Nagdula ang duha guys. Nagdula-dula silang duha. Hi MG. MG, hi. MJ. MJ, agdidi pa ka di na. Didi pa na. Agdidi pa ka di na. Didi pa. Ha? Didi pa na. Ay, dili na di ay. Dili namang good ati. Wow, lami ka itong sodan karon guys. Ta, pagbilin sa pamahaw ta, kay daghan manita. Asal tutoy. Quick. Kaning manok oh, pagbilin ani oh. So, ayan guys, manihapon nami guys. Daming bigas ni tata oh. Bahala ko sudan basta na bugas. Oh, to gyud bahala ko sudan basta na bugas. Lugaw ah. Di lang mawala ng bugas guys. Nyapon. Dali na mo dali. Mirado. Okay. Kana isuran lagi. Nag-birthday ba ka? Ala September. Oh. Mirado. Ano, chocolate yunte. Ano ba dai ka? Isa birthday September. Ay si Oo, katong katong nag-post dai siya na. ila kong surprise birthday nako. Daw bi kay ang sa ko sa April, nadala sa kok. Pero sa balay nga, ako kapalit sana. Dito na sa inyo ako. Tay. Ano sa inyo dali? Birthday mo daw. Kisa birthday. Kalera, bulabog niya tay. Surprise ko niya tay. Sige na pag-prebay. Ay ka ragaw kay sito man siya. Ay siya Ako ipa-pre. kay bumor mo gura ako man niya gaw kay kabalo mo kuno siya. Wala pa nang ilan. Sama-sama sa anak Espiritu Santo. Lord, salamat sa mga blessing o grasya diya kahatag nimo sa matag-adlaw ka namo amahan. O ginaot ni Ginoo sa matag-adlaw, hatagan mo more of blessing sa aming kinabuhi Ginoo. Sa kaning karon pagkaon sa mga tubang Ginoo, ikaw magapanalangin ini makawala ka ng bulatian o magkabaskog ka ng lawas. Kanang tanang Ginoo pangayo sa ngalan ni Kristo ng puso ng lawas. Amen. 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 Wala man si Mimi ah. Happy birthday daw. Ano kumulos? Kwan belated nong ay. Sa pinang birthday. Nagsabak man kami. Ato ka abay ni MJ Demi. Karon na may dula. Bahaw dai. May Ay, dula. pakuha ka lang mo ba din sa pan? Motor. At mo. Mudong urdog mo no. Mudong ito. Ay mo doon kami dito duha. Dalam po na Bilhin na ng mga bata. Laban ha. Aron sa Nadaot mo diri mama. battery may daot kay ay kanang sulod na saksakan sa battery ba spring. Sari mo kwan, microphone. Microphone. Bakit rin daot niya? Dali siya ka lubat. Battery sa. Ano battery sa Diba? Ang iyang But iyang daot dito battery sa iyang karaoke. Nadi battery sa karaoke nga saksak man. Na. Kani ni may battery ni tulo kabok. Ay mao. Gabmay. Tarong mi. Turn on. Kana ko tong. Inapon ta guys. Panyapon guys. Sama natin si Alan. ano? Nag-text mo ni nag-chat mo may agawalan sa unang. Wala mo gaw, madili ka mo vlog. Diba birthday ka? Butong ang account mo nangawala na o. Buto na wala. Ha? Buto na wala. Butong ang account mo nawala no. Alagay mo lagi. Alam buhay bukin. Barasa man kami ah. Tignan, dapat ni tingin na. Kanto siya? Uy. 7,000 follower. Dito abay ni Papa. Sayang ito. Ito si Bog. 7,000 followers sa Facebook. Ikuwar na ko sa daw na follower. Sabaw ko na. Kana bitaw nga followers gaw. Pagsabaw. Kasi kinapangitaon na ba? Sige na pagsungita sa imo. Dollar ko na kuha na ko. Sabawi ko ba? Nyapon ka. Sabaw. Sabawi. Panyapon ta guys. Kanya punta dito sa Wendy. Okay. Ano sa inyo? Hindi. Panyapon ko na iyang tito. Charon. Nabit ko siya. Lagpot yung cellphone. Git man. Tira. Pareha naman tag cellphone. Na-play na lagi ma? Play na. Play na eh? Oo, play na. Kasi nabagot po tayo rin na wala na-play. Pakaw na ta guys. Ngaon na ta mga on. Dapat kamutin nyo dito nung? Okay. Hindi ka tanong. Ano?
Ay, sa una nga ba? Nabat yung tinanong sa una. Sa una, kamalit ko na. Ano dito? Ang malapit. Dito ko na. Dugay pa sa balay na kamuti na yun. Og nasa mo ay mait di yun. Ay Nakakalimtan blamor na og na ay kamuti. Ano yung lasang? Ano yung sasawan ka? Nasasawan ko eh. Habi ko, ay, di ba? Ay, Dito na siya magkuano, tambay ito sa iya ni Lilin pagka Domingo, magkuano silang lang. Sila kaslit mo sila? Kalayo, Ito, kaya no? din ako. Ha? Silang lang ito. Pagka Domingo. Hmm. Asa mo din si Iglot de asa mo din ulian. Balay. Balay. Kada na Domingo. Kasi mo usap sa sakyan niya. Binuman ako ng take up. Ha? Binuman. Yan eh. Nandun. Ginuwan, try Doon ka. nga gaske. Doon. Ha? Pili ba niya? Bandit ka. Gagaman. 700. Hangit lugar. Yaya man eh. Ay, Di ba bandit nung kay... Paringon to siya nga 800. Hmm. Pero bahala dia isan magbayad kung 800 basta kay di lang mali. Sayo man sa siya kuan kuha. Dahan ko sila. Di man sa kabuk. Meron ba siya account sa Facebook? Dundun, ito absuban mo ingon. Ha? Dundun mga gaski. Ay, gas! Eh! Di ba isunura? So, kuan ba? Okay. Papadudo ba? Ay, tuyo. Papadudo ba? Kami na kung doon magsuban. Wala din sa nagkuanong kapgo. Wala sila kay dito sila sayon sa bukid sa Hingoog. Ay, limbo. Diwala naman ni sundar kapgo din ni bukid. Wala kapgo na magkuha. Kapuro na sundar ni Sambay. Pila ka. Anda sa magkuha ba? Wala ba rin kampo? Na sundar dia tambay. Anong buwan na yun? Pasuporta ang lungsod sa Balingman. Baliwan. Sikon na si Bagtong na. Patribal mo siya. Wala siya nagpangusog eh. Gusto ni Chini Ah. na ibalik. Wala ni. Ibalik. Oh. Di man sa gusto, di man sa sugot kay. Kung Chini ni ibalik, di ko ka Chini na posisyon huli magjud niya ang kabgo. Pero pila ra kalugas. Sa kuan ba dahil? Dili pila. Pero pila ra kalugas. Kabgo di kanan. Di sa kalakayon. Yung mga bantay. Wala na lugar na di ang kampo. Buta na kayo naman ito. Nasundalo sa Sambay dia karon. Di man sudala. Rupan na kondom. Ay mga sundalo kan tambay daw wala yung mga kapgo. Di masudlan mo kung nagpet mo wala yung bantay. Sundan gid pabor mo kayo. Ako lang kay kasara man dalan na. Iya. Ha? Kasara tanang dalan. Masudlan hindi primi ka no. Di mo Ano agis. lang gitsad nga tambayan na di na bisan og pila ka lugar. Kaya parang naagi pa Di itaw-taw. mo agis sa inyo sapa. Di mo na mo agis ko. Di kagi balay. Ano lang sa inyo balik sa sapa ba? Andok dia sa akong iro. Ano ba yaman na mo iro. Bukan iro na muna ada ko kayo. Mulai kecil ka na ko. Magdagon. Diyan na. Diyan na kitabot ako. Magdagon yung iro. Nabalero niya dito ako. Yung naman to kay Katra to. Guys no. Hindi ka editin. Malimot man ang pagkat. Dito may tingin sa inyo dua. Acara. Bate ka? Paano kinasara na kami? Wala na ko ulo. Edit eh. Balo na. Mas tinanong naman ang. Nga ba? Amas tayo, oy. Nagkuhan ko. Kuha na ako kini master o kuha na Ayaw ko ako. dito. In-shot. Aran? Kuhan mo? Pagkailangan ko magedit sa in-shot na in-shot ko. Ay, Pero ganaan ko magedit sa in-master. In-master ko. Pwede lagi pun edit na na online. Minsan. Agoyrong. Parang na bibi. I-delete niyo. Ay, Wala kong editor ah. turo! Uy, naman din sa ubok. Master lagi ka. Master lagi ka. Napataas. Pwede ito rin mo eh. Di ating pana man. Nautro. Huwag hindi mo dito. Tungao. May pasimimi ka na kita pa. Kana. Uy, wala ko editor. May logo. Ah. Wala yung logo na. Yung logo. Ako. Dili ko edit. Easy editing. Hindi, mo kuhan ko. Uli kuhan. Ang ako editor ko sa cellphone ang gina ako. Daghan mo rin ito na. Daghan mo rin ito. Ha? Dili, download. Dili. Diba? Sa cellphone na siya. Yan, may tuloy ya. Sa una,
Kini-master man to. Nga, way logo mo ito mo search mo ni tata. Mo search ko nga, asa ko pangitaon ako ang kini-master nga walay logo. Ay, sige to. Wala di. Ito sa Google. Nagbutang ng sona, Google. Pag-abot sa pinakapanahon, nagbalik ng logo eh. Di ba? Nag-update to. Update niya ulit. Wala niya na-update. Tarungon? Update to. Dito. Pero karon wala naman. Wala naman update ang Kinemaster karon. Ano logo? No. Ano? Palmura? Pang. Laki ni Juan? May dito? Palmura? Ang yan ang kagi, wala na, account ni tata. Wala na yung padayon. Padayon mga tuhon. Dumduman. Nung madumduman si padayon. Ano ka ni Bibi o? Hunong ya pa nagbibig ka sa Bohol. Pag uli nga din yung balik niya. Uli din eh. Dali rin kayo. Mabay mga kanya ate, mga vlog mo. Mada ko yung views. Kung ba ang ulit. Ang isang kapali mo? Gawa na. Hindi sa pwede. Look lang nga guys. Hindi ko na dito, bala ka. Mang, bago niya. Ha? Kana Pero maabot yun din yung kalabuan. Hmm. Abot ninyo. Basta, butangan ng Pero buhay. karon na niya, kulbaan ko, itong karon na niya sildo sa kwan. Sa... Ito, sa mata karon August. August, July. Sa July. Akong dalar nga 107 ra. Sus, basta nalimpyo gid siya kay 92 ra. Ay, 98. tanang mo haribin yung 107 na agad. Na, ikuan na yun, gi. Round off mga. Sus, may gani kayo nakasundo pag 5 kapin. Ang ba't 100? Kapit. Ako nakatabang. Bako yun. Wala. Hindi naman ko tampo nila. Ha? Hindi ko tampo kayo. Dugang nilo to Okay, Queen. wala mang kapir ni. Hindi pa sa una bitaw na panahon na katampo ko sa dolan. Karon din na eh. Mo tampo manggugo ang views camera kayo. Asa mo tampo? Pag akong vlog, Yung nasa sa vlog ba? Ang lahil na yung vlog di karon. ga-vlog man ko sa ako account pero akong di upload na nga. Bakit mo yung dangan? Dagko ko views, libo mo kapil. Oo, ang garo ka na. Hangin. Tanaw kay ara pabilin niya ba dako views. Ay mabilin siya Ay, dito. Ay, makakita sa picture manang din nung natas ako cellphone. Oo. Ipos magit sa higi. Yan. Ang picture na yan nga, picture tatanan, manang hiwi. Ulit sa Lujoy. Ang balik tayo kami, mga i-post. I-post ko karon na. May gani, wala ko na po niya Lujoy. Alam ko. Thank you. Abot og kagayan, siya nagkakagayan. Ah. Bisa to eh. At 2,000 ako account Sa'yo mo, kawan. sa YouTube na ano bilya. Mukha ko tayo mula. Ay na. Hindi ko mahal. Hindi sa kuantok ka nang. Ito ba tatapod kay wagi kadayon? Nga doon siya, ito lang test, graduation. Nabitaw. Ay, Ah, sige, magugupan na sa inyo mga Padaya, video ka na. padaya naman ang hindi ko na-test nga mag-video ko dito maglaba. Dili ko Pwede naman nada. upload dito sa balay. Ay, akong si Inay. Manangin ko niya. Then, Pero okay na sa dato na view ko kay. sa mga video. Okay na sa dato ko na yung wifi man. Di na ako problema pag-upload. Ni. Vlog. Sabi ako, mag-upload ko to sentral. Sakto na ako nung may padayon ako nang no. Ayun. Ito na yun. Yung income si Richard. Income ko kadi. Double income. Dubling lagubo. Upat mag-account na ako sa YouTube.
Wala, di bilhin eh. Kumanamig pangaon, guys. Wala. No love. Che, bago nila, che. Manamig kaon. Wanahurot to. Wanahurot. Wanahurot ang ulo. Wanahurot ang kuwan. Ang atay, wanahurot. Ito ko na pala yung Ang ulo, wanahurot. Kataas. Doon, 8 man na manikatas, go. Ang dito na. 12 man kataas. Oo. Di siya.